Mayong buntag mga higala. Nami karon diriya sa kuan sa Hot Spring Resorts mga higala. Pertig yung initas tubig. Init yun do na remo no. Ako din na lang galing ko maligo ani kay init kayo ang tubig mga higala. Kay na nakasaad ko sa ilahang balaod na bawal yung basta-basta mo diretso og ligo kung kuan at ay high blood mga higala kay init yun ang tubig ko. Nagtamak ko ni kuan tubig init yun mga higala pwede. Nakita na kung mga higala nagkaso-aso pa gano'n niyo kanaw kita nyo na mga higala nag-aso-aso lang tayo magklaro sa video pero regional na yung tanahon sa aktual mga higala nag-aso nyo murag namin nga di makuhan nga aso mga higala init yun mga higala gitawag ni o mainit hot spring mga higala ug naadirin ninyo makita sa kuan sa Banaaw Barangay Banaaw mga higala mao ni hot spring mao ni pwede man maligo ang high blood mga higala pero inanay lang dili pwede kong kuan direct kag nga maligo kay init jud ang tubig dili gyud pwede nga moderitso kag kuan salom mga higala kay init jud nag-aso-aso mga higala kita niyo na nag-aso-aso pa dili gyud basta-basta naay Maria nga Birhen nakabutang sa ilahang kuan sa kilid sa pools mga higala nakita ninyo mga higala tubod yun siya mga higala tubod gikan yun sa ilawom sa kuan ilawom yun sa yuta ning tubika ni init kayo mga higala mao ni diha na siya nagsubay diha na siya kutob na ada sa ilalom gihimuan nila og kuan gihimuan nila ilahang gisimintuhan ang kilid-kilid mga higala para dili pag mga kankan ang kuan kining yuta mo na nga ilahang gisiminto ang kilid-kilid mo na ning resulta mga higala nindot kayo gyud mga higala nindot gyud pagkatibay mga higala nara ko mga kauban ipakita na ko sa inyo mga higala nara si Karungay og si Raymond Lebron kita nyo mga higala okay karon kay nakita naman ninyo ang